maayong buntag. Karon ani ana pud kita sa lain nga semana sa ato nga pagkat-on. Ako adunay mga panimati. Ako makasimhot, makahikap ug makatilaw. Sa dili pa nato pagasugdan ang atong pagkat-onon karong adlaw, atong ibutang atong kaugalingon sa hilo. Kumusta man ka karon? Sa imo nga pagmata ganiha, unsa man ang imo nga gibuhat? Maayo. Karon, aduna koy ipakita nga mga hulagway. Kini nga mga hulagway. Unsa ang imong nakita sa mga hulagway? Unsa man ang mga gamit niini? Karon atong akatunon ang mga nagkalain-lain nga mga panimati sa ato nga kalawasan. Sa ato nga pagkat-on karon aduna tay pagabuhaton. Sa atong pagabuhaton nga gitawag og self-portrait, ang unang buhaton mag-andam sa mga gamitunon ang limpyo nga papel, lapis ug crayon. Ang sunod buhaton magkuha og usa ka limpyo nga papel. Ikatulo, ipilo ang limpyo nga papel sa pinataas nga porma. Ikaapat, i-drawing ang lingin o oval nga porma nga nagpresentar sa katunga sa nawong sa usa ka bahin sa bond paper. Ikalima, idibuho ang usa ka mata, usa ka kilay, usa ka dalungan, katunga sa ilong ug katunga sa ngabil. Ikaunom, abliha ang pinilo nga papel. Ikapito, ipadayon ang pagdrawing aron makumpleto ang tibuok na wong. Ikawalo, kolore ang imong gidrawing nga nawong gamit ang crayon. Hinumdumi,
Ayaw kalimot sa paghipos sa imong mga ginamitan, ikaw man nimo gamit. Karon, pwede na nimo sugdan ang pagdrawing sa nawong. Nahuman na ka? Pakit ako no kubi sa imong nahimo? Nindot kaayo! Sa imong agihimo, pwede ba nimong itudlo ang mata? Itudlo po ang ilong. Asa man po ang baba? Maayo! Unsa man ang gamit sa ilong? Para asa man kini? Maayo para simot, para asa man pud ang mata. Very good, para tanaw, para asa man pud ang dalungan. Maayo para pagpaminaw, para asa man pud ang baba. Very good, para kaon o para istorya. Para asa man ang imong kamot? Very good. Ang kamot kay para hikap. Unsaon man nimo pag-atiman ang mga nagkalain-laing panimati sa imong lawas? Very good. Kinahanglan nimo nga gamiton sa husto nga gamit. Unsa man ang imong buhaton kung makakita ka og tawo nga kulang ang iyang panimati? Imo ba siyang bugal-bugalan? Dili, kinahanglan nato respetoon kay binuhat usab sila sa Ginoo ug makahimo usab sila sa mga butang nga ato usab nga mahimo. Nakahinumdum pa ka sa atong gihisgutan ganiha? Para asa ra ganito ang ilong? Very good. Para asa man pud ang mata? Sakto. Para asa man pud ang baba? Maayo. Para asa man pud ang kamot? Very good. Akong balikon nga aduna tay mga nagkalain-lain nga mga panimati. Ang atong ilong, mata, dalungan, baba, dila, ug ang atong mga kamot. Ang atong mga panimati adunay mga nagkalain-lain nga mga gamit. Karon oras na para sa atong merienda. Ayaw kalimot og pagpanghunaw sa imong mga kamot. Unya sa pag-ampo. Pagkahuman nimo og kaon, ayaw kalimot og hipos sa imong mga kinan-an. Dayon, hunawan og balik ang imong mga kamot. Sa dili pa ta mo adto sa atong lain nga buluhaton, mangantaw sa ta. Ako una amo kanta, sa ikaduha, magdunga na kita. Lima ka panimati, lima ka panimati. Ang atong sunod nga buhaton, gitawag ni siya og puzzle, mga panimati. Ang unang buhaton, andama ang mga gamitonon. Ikaduha, ibutang sa lamesa ang mga tagduha kapiraso nga mga puzzles.
Ikatulo, ipahiluna ang nagkalain-lain nga piraso sa mga puzzle. Ikaupat, ihanay hantud mapurma ang hulagway sa mga puzzle. Ikalima, ihapa ang mga hulagway nga nakita. Usa, duha, tulo, upat, lima. Adunay lima ka puzzle nga atong nasulbad, nga kada puzzle adunay tag duha ka piraso. Karun, ikaw na pod ang magsulbad sa mga puzzles. Sulbad sa mga puzzles. Karun, aduna ko'y pangutana. Sa hanay sa mga numero, unsa may sunod ni usa. Maayo si duha. Inguni ini ang pagsulat ni duha. Magsubod ta sa babaw, muburot nga ri sa tuo, ug mubadlis nga pinahigda. Akong balikon. Muburot ta sa babaw, padulong sa tuo, ug mubadlis ta og pinahigda. Karon magdungan ta og sulat sa hangin. Magsugod sa babaw, muburot nga ri sa tuo, ug mubadlis nga pinahigda. Maayo kaayo. Aduna pay mga parte sa atong lawas nga tagduha sama sa atong mata. Duha. Sama sa atong dalungan. Duha. Sama sa atong kamot. Duha. Ug sama sa atong ngabil. Duha. Ug uban pa. Tadang parte sa atong lawas, importante. Kinahanglan nga atong maampingan ang atong lawas ug siguruhon nga limpyo kini kanunay aron layo ta sa sakit. Pila ka buka ang imong dalungan? Maayo. Unsa man ang mga nagkalain-lain nga panimati? Congratulations, nakailalagyud ka sa mga nagkalain-lain nga panimati. Nakatuna pod ka sa pag-ihap hantud sa duha. Maayo. Karon aniya ang uban nimong mga buhatunon. Ang una nimong buhatunon mahitungod sa mga panimati. I-drawing sa kahon ang duha ka butang nga mutingog. Ang ikaduha nimong buhatunon mahitungod sa numero duha. I-connect ang numero duha sa lingin nga dunay tagduha ka mga butang. Dali, ato ng pagasugdan.
kay nahuman naman ka sa imong mga buhatunon, tagaanti ka og duha ka bituon. Karon kay nahuman naman ta sa atong pagkat-on karong adlawa, ato kining pasalamatan pinaagi sa pag-ampo. Karon kay pwede na ka nga magdula kauban ng imong mga isuon o mga higala. Inig ka human ng dula, mutabang na ka sa mga buluhaton sa balay. Ako si Teacher Vanette nga nag-ingon, ang pingit ng parte sa kalawasan kay kini instrumento sa kalampusan. Bye-bye!